dugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayap sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang kulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ka ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dini sa Tulumanon, Jesus is our hope. Tulumanon kini sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kini kanatog mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan, maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan.
Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga nasa kahitasan sa mga langit. Nining gabiyon na o Dios, nagaduol kami kanimo. Gipasalamatan kanamo nining lain usab nga higayon nga imong gihatag kanamo diin kami makahimo na sab sa pagpamati o pagtuon sa imong mga balaang pulong karong gabiyon na. Hinaot pa o Dios nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron maandam ang among hunahuna o ang among makasing-kasing sa pagdawat o pagsabot sa kamatuoran nga mahimong mapuslanon sa among kinabuhi, magagiya kanamo sa hustong pag-alagad aron kaming tanan mga andam sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Panalangin ning matag-usa namo karong gabiona sa pinasahi amo sang giampo tungod kay duna kay mga anak karong gabiona nga ang uban anaas mga tambalanan. Naay mga balatian, uban na silang mapanhimalay. Gihangyo kanamo o Dios nga hinaot pa nga imo silang hikapon sa ilang mga balatian sa lawas. Tagai silang mga maing panglawas, mahibalik unta ilang maing panglawas, samtang nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Naghangyo kami kanimo sab tungod kay duna kay mga katawhan karon nga adunay mga family trouble. Hinaot pang ikaw maghatag kalinaw silang puloy-anan, mga financial problem nga ginabati uban sa makahigalaan. Naghangyo kami kanimo ikaw magsangkap ning tanan. Labaw sa tanan, kaming tanan o Dios nangandoy nga makauban inigbalik ni Ginoong Hesus. Giyahi ang matagusan namo karong gabiuna. Mandui og tultuloy kami sa dalan sa kamatuoran aron kaming tanan mga andam unya sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Daghang salamat nga ikaw maminaw sa pagampo kini among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoong nga manluwas. Amen. Okay, padayon tahigala no. Nagbinugtong taron dinhi kay wa pa naabot si Brother John, wa man pod siya nag-message kung makaari ba siya dinhi. So as of this time, nag-inusara ta dinhi sa ato nga tulumanon, base karong taod-taod maabot siya. So alang sa tanan natong mga tigpaminaw sa radio, kutob sa naminaw og naabot sa labyog sa ato nga broadcast karong gabiuna. Kamong tanan, ako nga gina-welcome sa pagpakig-uban o pag-participate sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, makigalaan kung naamoy mga pangutana diha, mahimo nga inyong isend dinhi sa atong programa o kung naamoy mga importante kay mensahe, mga greetings nga bot niyong ipadangat ngadto sa inyong mga friend, mga minahal sa buhay, mahimo na higala nga inyong i-text nga rin nato aron ato nang mabasa o mapadangat na ngadto sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Okay, ato nang gina-welcome no ang tanan. O ni atong gipasalamatan karong gabiuna ang atong mga kaigalaan nga nagpaminaw sa radio nga nagamit og mga sound systems sa kalaing mga lugar aron lamang ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga silingan. O niya, nasa tayo daghang makigalaan nga ila pong gipang-share ang ato nga programa diya sa Facebook. So, ato sang gipasalamatan ang tanan. Manang ato kanunay gipahinumdom sa atong makigalaan nga sa atong mga broadcast dinigala sa radio. Gilive tani sa Facebook. Manang among gihangyo nga tabangan nato ang buluhaton sa Ginoo. Atong i-share ang pulong sa Ginoo para nga mas daghan ang makakita, makapamati ug daghan ang mablessed mga higala pinaagi silang pagpamati sa pulong sa Ginoo. So sublion ako, gina-welcome nato ang tanan nga mga pinalangga nga tigpaminaw. O niya atong gipangumusta diha sa mabuli no atong mga silingan diha nga katong mga newly baptized members. Itong gipangumusta si Brother Gabino Kalapuan, mga Gutierrez family,
Maayong gabi mga Espinosa di Asbabuli, yang adtos mga Saga family. Anya good evening sad sa mga Sumalinog family diha. Anya nila ni Rizal Garcia. Maayong gabi ngadtos mga Abayon family, mga Kinalula, Palma, anya mga ngadton lang ni Sir Susan Rivera, yang Sister Emilia, anya nila ni Brother Eric Sinoy, uban sa iyang mga silinganan. So maayong gabi anya ngadto sa mga Maglasang family, no, diha sa Babuli. Tanan kanyo naminaw, welcome, og uban pa diha natong mga Bible students, anya mga Sayod family, maayong gabi. Ato siyang pangumusta si Brother Nestor Kanto diha sa Libho, og si Brother Junior Bersero. Maayong gabi no, Brother Junior. Anya uban sa imong mga kabataan, mga umagad karon na minaw. Tanan sa Libho, no? O ni atong gipahinuduman, atong makigalaan diya sa Libho, nga doon na tayo umaabot nga Bible seminar, tingali karong bulan sa Mayo, no? Na naasla si Brother Nelson diha, o si Brother Johnny Mainit, nag-groundwork diha, preparation alang sa umaabot nga crusade. Okay, atong sugdan na higala pagbasa ang ato nga nakita sa screen, atong mga pinalangga nga matigpaminaw. Pwede na din mo higala makapadanga itong mensahe, no? Pwede mo aris akong gi-announce nga number kanunay ninyo sa atong keypad nga cellphone. Makahimo mo sa pag-text or dinhi sa ato nga Facebook mahigala sa comment section, makahimo mo sa pag-send og mensahe aron ato nang mabasa o niya atangi ang pagtubag sa pangutana kay makahimo mong higala sa pag-participate sa ato nga programa dinhi sa radio. Okay, ato na ning sugdan pagbasa niya si Brother Larry Jr. Punay. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John, watching from Carmen Cebu. Nadikas Carmen, Brother Larry Junior Punay. Nadikas Carmen Rodang Suroy-Suroy. Niya sad si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kanimo Kuya Libby og sa mga kaigsuunan nga makanunayong nagsunod og nagbiyo karon ning programa. God bless sa tanan. Niya pod si Mark Nailon, ang iyasang mensahe ingon ni good evening. So good evening Brother Mark. O niya pod si Brother Noipi Moreno. Good evening Brother Lib, always watching, Jesus is our hope. Shout out sa Sarco family sa Caridad, Baybay City, Liti. Salamat sa pagbasa bro. God bless. So, God bless also Brother Moreno. So may isang gabi ni Brother Otik Sanico. Amot nakagawas na baka siya sa ospital tungod kay nahug siya siyang trabahuan. Ampo alam ni Brother Otik nga mabalik ra ang imong maayong panglawas. Ato pasalamatan nga naabot na si Brother John dinhi sa atong programa. Ani ato ning basahon mga higala ang atong makigalaan nga nakig-uban karong gabiuna dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning basahon ang mga naglab sa atong programa. Niya si John Michael Cinco, niya po si Rison Cabatanya, Roslyn Mainit sa Germany, niya po si Larry Jr. Punay, Milmar Iskalikas. Ato sa nakita si Abner Dualio, Mark Nailon, niasad si Lynn of Keria, Danny Boy Oliamot, niya po Kiana Faith Itang, Lowell Nodalo Istrira. Niya ato pong nakita ni Brother Ronilo Itang, Brother Gerardo Lubitania,
Oh, mayong gabi, Brother Today, Luloy. maayong gabi Uban ini siyang mo diha family. today. Og ni Mami Banji sa mga kabataan, na late gid ko o gamay dade tungod sa mga kakulian na medyo na late may gani kay wa malit si Brother Libby. So may gabi inyo din tanan sa Australia na minaw sa programa. Okay, niasad si Elsie Long, ang sister din ni Brother Gerardo. So, good evening, Sister Elsie, uban siyang family. O niniapod si Ginaline Lumuntad, Noipi Moreno, niasad si Jivni Jeris Malati, o niniasab si Con Guande. So, as of this time, mo ni atong mga nakita nga nakig-uban nato karong gabihuna dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning lilion ang pikas nga screen. Niapod si Luel Nodalo Estrera. Mayong gabi, Brad Libby og Kuya John og sa tanan. Watching from Japan. O inaade ka sa Japan ron, Brother Luel, no? Si Salamat Luel may di gabi Mabe? nimo. Luel Nodalo Ay, Estrera. Luel Nodalo, Oh, anda Estrella. day ka sa kuan bro, anda Sa day ka sa Camotes ni. ha? Oo, Camotes oo. Island. Kinini ang usa ni nasura yan himutangan ron Japan. sa Japan. So Ah. salamat sa pag-view sa atong programa. So na-inform na maguna siya daan dire. Ah. Muna nga usab na sa ato gyud nga tigpaminawan sagto ano sa Japan iya ra gihapon nga ginunta ng atong programa. So thank you so much Brother Noel Nudalo diha sa Japan. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Sorry gyud kayo mga kaigsunan nga medyo nadugay ta sa ato nga pag-abot kay kasagaran gud puli-puli ra mami si Brother Libby kay usahay medyo kuan usahay ako'y mauna pero karon siya na gyud nauna tungod sa mga kakulian magod nga di gid sad nato malikayan. Well, di lang ta magdugay na adto ta sa pagkuan ani nga pangutana, you know, tagaan ta ni og tensioning pangutanaha unya salamat kayo no ni Brother Rodel, no? Brother Rodel sani Colibra. Dade Brother Rodel Colibra. Unya salamat sa imong pangutana diri ang imong gitext diri mao ni ang tagaan nato ron og atensyon no. Sir, kami nagbasa og Biblia sama ninyo. Di lang namo kaya ang inyong kakayahan sa Biblia. Pero wa gyud lain pod nga tinuohan nga naigo diha sa nahaunang Timoteo 4:1 ngadto 5. Salamat. Okay. Daghang kayong salamat Brother Rodel, no? Ang matud pa nimo nga dili gid ninyo kaya nagbasa pud mo Biblia, dili ninyo kaya ang among nahibaluan sa Biblia, pero ang imong manggod nga hunahuna murag nabuo ang imong hunahuna nga kami gyud ang gipasabot ni ining hunang Timoteo 4:1 ngadto sa 5 kay diha sa ikaduha nimong text kay ngano nga dili man gyud mo mangaon sa mga kanunon sama sa baboy kanang walay kapay ug hingbis kay naa man koy igagaw nga isdi pod. So anhita karon Brother Rodel no tapos sa atong oras atong programa ni ining imong pangutana ug unya kining imong pangutana ginapamatian kini sa tibuok nga kalibutan ug daghan ang namati sa bisan unsa nga tawo o diin nga relihiyon na sakop ug dili lang ang imong pundok o ikaw naghuna-huna nga kami gyud ang naigo ni ining nahaunang Timoteo 4:1 ngadto sa 5 kay nganong naay mga pagkaon nga di kaunon matud panimos kadumong text like baboy ug kanang walay kapay ug walay himbes. Ang tinuod gyud hinuon sad Brother Rodel no dili man ni kay karon ra pud ning mga bahina pero lain-lain lang ba og kanang arrange
lain-lain og sit up sa kananaang pangutana kining bahina ng Timoteo 4 sa makadaghan na gyud pod ni nahisgutan nato kay kadaghan naman sad ni pangutana dinhi sa atong programa. Unya usa ka man gyud pod sa nangutana ani mao na nga mao ni karon ato nga hisgutan apan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato usa ning basahon kining bersikulo nga imong gihatag diri sumala sa nahaunang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 5 kay aron bang matagaan sad og linaw ang nabuo sa imong panghuna-huna nga kami gyud ang gipasabot o kami ang naigo niining naunang Timoteo 4:1 ngadto sa 5 tungod kay lagi na ay mga pagkaon nga dili namo ginakaon sama sa baboy ug walay kapay ug walay himbis. Ang tinuod gyud sad pod hinuon, Brother Rodel, bisag unsaon nimo pagpakli-pakli ning Biblia. Ako sa tinuod lang, no? Bisag unsa ka busy maninguha gyud ko, maningkamot gyud ko kay ang akong goal manggod nga kining Biblia mahuman ko nigbasa sulod sa usa ka tuig. Pag sugod gyud sa tuig, sugod kog basa, akong paninguhaon nga ang Biblia mahuman ang tuig, mahuman sad nako og basa. Unya, usahay may lain sad nga kahigayunan mo abot sa ako nga madugay-dugay, madaghan akong pagbasa, labi na gyud og maglain ang panahon, mag-uwan-uwan, maglugdong-lugdong, na dili mangitaan na makalakaw, na aras balay, makapatuyang gikog basa sa Biblia, pero wa sa gyud pod hinuon ko'y naagian. Ambot kamo din ha, kamudihag nakaagi ba mo, wa sad ko'y naagian dinhi pagbasa na sulat sa Biblia nga kanang baboy og ang walay kapay og walay hingbis kanunon na. Kay ang tinuod basta kanunon gitugot na, wala na gibawal kay kanunon man. Ang baboy og ang walay kapay og walay himbis makaon apan wa kay makita nga gipamatud-an sa Biblia nga kana kanunon. Ug kay kanunon wala gibawal, wala na gidili kay kanunon man. Apan balikan ko ang baboy ug kanang walay kapay ug walay himbis kay mao magyud na ang imong sentro, wala tay makita. Ambot kung kamo diha nakakita ba ipalihog kog text diri nga duna bay gipamatud-an dinhis Biblia nga ang baboy ug ang walay kapay ug hingbis kanunon. Mao bitaw nga gidili nas Ginoo pagpakaon kay wa na nabilong sa mga kanunon kay ug kanunon gitugot na, wala na gidili, wala na gibawal. Pero anhi usata maghatag og pansin niining niining bersikulo o kapitulo bersikulo sunang Timoteo 4:1 ngadto 5. Mo man niha niya nagingon dinhi. Og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu og sa mga tuluhuan sa mga yawa. Pinaagi sa pagminaot sa mga taong bakakon kansang mga kaisipan nga paso nga daw pinaagig binagang putaw nga managdili sa pagpangasawa ug magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron uban sa pagpasalamat pagadawaton nila ang nanagtuo og nahibalo sa kamatuoran. Kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway kung ginadawat kini uban sa pagpasalamat. Anya dinhi sa 5 pakapin na lang ni sa imong pagunahuna niya kay kini nabalaan naman pinaagi sa pulong sa Dios og sa pagampo. Okay. Karon ang imong kuan dinhi ang sa ato nga daklit nga pagtext-text ang naluto gyud ang imong hunahuna nga ang among gituwag barugan pagtulunan sa yawa.
Okay, anita ato ni gibasa ko naman tuglar gugurot anhita sa paghatag gyud og inunta pagsinsilyo aning bahina. Kay naa manggod sa imong hunahuna ug sa uban pa po dili ikaw lang nga kami gyud ang natumong o naigo mahitungod niini. O niya. Og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahi ang mga panahon adunay mga nagpamiya gikan sa pagtuo. O, ani sa ta dinhi. Dunay mamiya gikan sa pagtuo. Kaluoy sa Dios, Brother Rodel, kami wa gid mi magbiya sa pagtuo, padayon ang among pagtuo. Busa dili gid ni maigo ning bahina diri sa amo o matumong. Sunod niya, tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluhan sa mga yawa. Wa gyud pud hinuon mi magtagad ni anang mga malimbungon nga espiritu ug ni anang mga pagtuluohan sa yawa. Kay ang among gisulti diri kanang mga pagtuluohan nga iya sa Dios ug ang pagtuluhan nga sa yawa wa na namo kinabuhi, wa na mo na tuhoy ug wa sad na namo itudlo. So wa gyud mi ni ana pod ingon nga natumong ug naigo, no? Kay wa mamiya sa pagtuo, wala wala sad mi magtagad ni anang mga pagtuluohan sa mga yawa. Kay ang amo nga gituhuan o gitagad ang mga pagtulunan, mga pagtuluohan nga iya sa Dios. Unya nagingod dinhi pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon. Ato ning klarohon. Dili man ta ingon nga judgmental. Pinaagi sa pagminaot sa mga taong bakakon. Sa unsa man ang tao maila nga siya bakakon kay ang kini di ay mga bakakon nagminaot man ni sila. Pero sa unsa man nga punto o mga bahin nga ang tao maila nimo nga bakakon. Kay pwede ra man na ikaw mo ngan sa amo dirig bakakon, kami pud mo ngan sa imong bakakon. Pero kung atong hatagan gyud og importansya kanang dunay lig-on nga ebidensya, dili pangatarungan kung dili kamatuoran, kinsa maning mga taong na nagminaot, gingon ni pinaagis pagminaot sa mga taong bakakon. Sa unsa nga bahin o punto nga ang tao maila siya nga siya bakakon. Pamatii ang nunang Timoteo 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Sumailhan nimo nga kanang tawhanaa bakakon ug wala niya ang kamaturan. Juan 14:6 ang kamaturan si Kristo. Munang walay Kristo, Christian without Christ. Sa unsa nga ang tao imong mailhan nga siya bakakon, kanang tao nga nasunod og relihiyon nga wa na magtudlo sa pagtuman sa kasuguan. Bakako na matud pa sa Biblia, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. So panid susiha ang Biblia aron imong mahibaluan og unsang punduka nga wa nagsunod, wa nagtuman sa kasuguan sa Dios. Kung imo ganinang makita ng punduka o unsa na nga wa magsunod, wa magtuman sa kasuguan sa Dios, kun ang Biblia mo'y atong sandigan, bakako na og wala kaniya ang kamaturan. Meaning walay Kristo, kay ang kamaturan si Kristo man. Juan 14:6. Ug kining bakakon, maila nimo dili na iya sa Dios. Nganuman, iya na sa yawa. Ang Juan 8:44 nag-ingon, kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, kay ang yawa bakakon man sukad pa sa sinugdan. Gipasabot sa Biblia nga ang yawa mao'y amahan sa bakak. Kay gihisgutan man nga siya amahan, nagpasabot nga naay anak. Kay dili man na pwede nga mahimo siyang amahan unya way anak, sama pananglitan na ay bana, na ay asawa. Pero bana lang o asawa, dili matawag og amahan, di pod matawag og inahan, kay wa man sila manganak. Apan ang gihisgutan ang yawa, amahan sa mga bakak, meaning kay amahan naabot siya'y mga anak. O kung ang yawa bakakon,
ang iya pong mga anak bakakon. Sa unsa ang tao maila nga siya bakakon, pinaagi sa wala pagsunod o pagtuman sa kasuguan. Akong balikan, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Karong panahona, hilabihang daghanang nangalagad sa Ginoo ug daghan pug kaayong mga bakakon tungod kay wa na magsunod sa kasuguan ug daghan pug kaayong walay kamaturan, walay Kristo nganuman kay wa magsunod sa kasuguan. So diha atong ipadayon basa. Pinagis pagminaot sa mga taong bakakon kansang mga kaisipan nga paso nga daw pinaagig binagang puthaw. Sa unsa man nga bahin nga ang ilang mga kaisipan, ang ilang mga panghunahuna nga paso pinaagig binagang mga puthaw. O atong paday nagbasa sa 3 nga managdili sa pagpangasawa. Dili man ninimo ikapamasangil sa amo kay wa mami magdili sa pagpangasawa. Unya sunod og managpilit sa mga pagdumili sa mga tao sa kanunon nga gibuhat sa Dios. So ni ata nagpilit kining mga taong nagminaot, ang ilang mga kaisipan nga paso da binagag putaw nga unsa ni sila managdumili sa pagpangasawa ug managdumili sa mga tao sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. So tuguti Brother Rodel nga mo basa tag tawag og referensya kay aron ba nga mapahamug-atan ang ato nga gisgutan karon, no? Kung imong basahon kining libro sa gitawag Faith of Our Fathers by James Cardinal Cardinal Gibbons sa page 396. Tingnan niya, ang giingon dinhi ang doktrina gipatuman, doktrina gani pagtulunan. Ang doktrina gipatuman sukad sa sinugdan sa pagdumili sa tanang paring Katoliko sa pagpangasawa tapos ang ilang ordinasyon. Diini mo ni makita sa Faith of Our Fathers by James Cardinal Gibbons sa page 396. Akong balikan ha, dili ni muning bersikulo ha, mapasangil namo nga magdumili sa pagpangasawa kay ang amo gani nga mga pastor nga mukasal sa mga nanagminyo og mga adlaw. Si Pastor Hill dunay kaslon nganuman wa man na idili sa pundok sa mga Seventh-day Adventist ang pagpangasawa. Ngani ako gani naminyo ko o hinagyud kayo pero better late than never man kuno. O gunya dingo din atong basahon din matud pa ang doktrina gipatuman sukad sa sinugdan sa pagdumili sa tanang mga paring Katoliko sa pagpangasawa tapos ang ilang ordinasyon. So kung kining imong bersikulo nga atong basihan nga nagdumili sa pagpangasawa, wa tay lain nga marumbo niini nga nagdili sa pagpangasawa ang unsaman mga kaparian human sila na ordinahi by faith Faith of Our Fathers, kananang Faith of Our Fathers by James Cardinal Gibbons sa page 396. Og diri sa amo wa man magdili sa pagpangasawa. Well, adto ta sa mga kanunon, no? Ato kuno ni nga tan-aw dinhi sa kining libro ba nga gitawag Siya ang iyong pakinggan, Aral ng Katolika sa page 139 by Prest Enrique Dimon. Akong balikan, Siya ang iyong pakinggan, Aral ng Katolika, page 139, by Prest Enrique Dimon. O niya, pamatiin ninyo ni kung giunsan ni pagkasultiyo, ingo din sa ikaduhang siglo, tanawa, sa ikaduhang siglo, gisugo sa Santa Iglesia Katolika Romana sa pagpuasa og sa maong panahon gidili ang pagkaon sa bisan unsang karning kanunon, karning kanunon ilabi na sa Semana Santa. Busa kining bersikulo ang imong gigamit, dili nimo ni ma-apply diri sa amo to adto nimo ni magamit sa simbahang Katoliko
kay human sa ordinasyon nila ang tanang mga pari gidid-an sa pagpangasawa ug mahitungod sa mga kanunon gidumilian sila sa pagkaon sa bisan unsang kanunon sa ikaduhang siglo kahit kanang panahon sa Semana Santa. So didto nimo ni magamit, didto nimo ni ma-apply sa ila dili diri sa amoa. Mas maayo gyud nga imo sad ni nga kuan, mas maayo sad gyud nga imo ni nga nahisgutan kay daghan pod mga tao sama nimo nga nagtuo sa maong pagtuo nga kami gyud ni ang gipasabot. Apan layo ra sa tinuod, Brother Rodel na karon ato naman ang naagi og husay, no? Ato naman na nga napahisgutan kining bahina. Usbo na ko, Brother Rodel, basta gani kanunon wala na gidili sa Dios, gitugot na. Pero kanang imong gihisgutan nga baboy ug walay kapay ug walay himbis, dili na o wala na nabilong sa mga kanunon. Ug kung imong basahon, sumala dinhi sa gihisgutan sa Levitico 11:46 ug 47, ingon niini kayano sabton ang kamaturan ug yano sad mo nga makasabot sa kamaturan. Sa 11:46 ug 47, ingon niini ang gihisgutan kini mao ang balaod sa mga mananap. Na imo gid ning susurion yod, no? Kini ang balaod sa mga mananap. Matod pa dinhi, og sa langgam og sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig og sa tanan mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, sa pagbuhat og kalainan, sa taliwala sa mahugaw og sa mahinlo, og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So dinhi kung atong tan-aw ni tutukan tani, gitawag ni siya og dietary law, balaod sa pagkaon. So niya ang balaod sa pagkaon dunay gitugot, duna poy wala itugot. Karon kay duna may wala itugot ug dunay gitugot, mauni ang punto nga imong susihon ang Biblia pag-ayo kung unsa man tong gitugot og ang wala itugot. Kay kung magbasi lang gani ka sa hunahuna og pagtudlo sa tao, pakyas ka. Nganuman ang tao kaog bisan unsa, unya karabang kanarabang pagtulunan og doktrina nga kaog bisan unsa, pagtulunan man na siyawa. Unya ang gitudlo nga kaunon, ang wa itugot sa Dios nga kaunon, maunay doktrina siyawa. Karon sa atong gibasa, may balaod man ang Dios sa ipakaon ug dili ipakaon, sa mahugaw ug sa mahinlo. Ang susihon sa tao unsa man ang ipakaon ug ang dili ipakaon, kay kung dili ka magsusi, posible nga imong maapil og kaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Ngani kung imong tan-awon sa Ezekiel 44:23, ingon niini ang gisulti, og tudluan nila ang akong katawhan. Timan-ig gyud nga ang Dios gusto nga ang katawhan sa Dios matudluan. Naging og tudluan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan, ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Atong gibasa, dunay ipakaon, dili ipakaon, nay mahugaw ug mahinlo. Dinhi nagsulti gyud ang Ginoo nga ang iyang katawhan tudluan sa kalainan sa balaan ug dili balaan, kalainan sa mahugaw ug malinis. Mauna nga ang inyong mga higalang mga Seventh Adventist, mauna nga kini nga programa nga inyong ginapamatian gitudlo og unsay gitudlo sa Biblia. Kay sugo manas Ginoo nga tudluan sa kalainan sa balag dili balaan sa mahugaw ug mahinlo. Karon imo magyud na nga gimensyon na sayod naman ka nga naay gidili sa Ginoo, naay gitugot. Well, imo maning gimensyon gyud ning baboy, ang walay kapay ug walay himbis. So kinita mo rumbo kay nag-anam na rabapod ug kapupos ang atong oras, anhita din himurumbo kung gikatugot ba sa Dios kanang imong gimensyon nga baboy ug ang mga walay kapay ug walay himbis. Kay naa may ipakaon na dili. So ato ning tan-aw dinhi kung ato ning tan-aw sa Deuteronomio 14:2, unya
kina na ang tres. Unya niya kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Og siyo ba nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa ikaw galingon, ibabaw sa tanan nga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sayuta. So nagpili ang Dios og iyang mga katawhan dinhi sa taliwala sa katawhan sa ibabaw sa naong sayuta. Unya kanang mga tao nga iyang gipili, nga iyang giangkon, nga iyang katawan, unsa may iyang gisulti, nagingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Ang katawhan sa Dios, ang pinili nga katawhan sa Dios, dunay mga butang nga gidili sa Dios pagpakaon. Busa kung naay pundok nga nagtugot nga ang tanan makaon, dili na pundok o katawhan sa Dios, kay ang pundok o katawhan sa Dios nga iyang gipili na ay gidili niya pagpakaon. Pero kanha ka sa kaon tanan gawas makahilo kay mo nagtudlo ron, dili na pundok sa Ginoo. Na kamo na lay pagsabot og dili ka nabilong sa pundok sa Ginoo kang kinsa magampundok. Nganuman dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Na gidi ay gidili pagpakaon sa mga pinili nga mga katawhan sa Dios. Karon imong gimensyon ang baboy og walay kapay og walay himbis. O niya ang baboy gitugot ba nga kaunon sa tao? Ang walay kapay ug walay himbis gitugot ba nga kaunon sa tao? Di kuno atong basihan o basahon ang gitudlo sa Biblia. Nagingon dinhi, og ang baboy kay tikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo, sa unod nila niini dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Karon ning resulta, Brother Rodel, nga ang baboy dili gid na nimo maila dinis Biblia nga kanunon nganuman kay gibawal man, gidili man. Ang Ginoo ginagsultian na, ang anong moingon ta nga ang Ginoo niya sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Di man kini Biblia ang Dios nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa dinhi sa Biblia ang Dios ani mo'y nagtuga kay aron ang tao matudloan. Og sumala sa atong gibasa, ang baboy dili ipakaon. Kinsay nagtudlo niini? Ang Dios kay gituga ang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon duha man lang na kabutang ang sangkuan sa tao. Ang tao nga nangalagad nga nagsunod sa gimando sa Dios, o ang tao nangalagad nga nagsunod sa gimando sa ilang mga lider. Ang gisulti dinhi ang baboy dili ipakaon kay mahugaw. Og unsa may nakahugaw ana, ang Dios rang nasayod ay nang nagkulita ang Ginoo basta wa na niya itugot nga ipakaon kay wa man na good lagi mabilong sa kanunon. So ang sunod nimong gisgutan ang walay kapay o walay hingbis. Atong basahon dinhi sa Gs, Deuteronomio 14 Gs nagingon. Og ang bisan unsa nga walay kapay og hingbis dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. O wa gihapon ta masayop ana. Gitudlo baya gituga sa Dios ang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang gitudlo dinhi ang walay kapay o walay himbis, dili pagakanon. O Brother Rodel, salamat daghang kaayong nahayagan og nakasabot aning imong pangutana. Karon gilauman man sa kadaghanan nga nganuman nga unsay paglam nangalagad sila, nagampo sa Ginoo, nagsimba, nagalagad, gilauman nila nga sila iya sa Dios. Dili na nagingon si Kristo, Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. Busa ang barometro, sukdanan ug ang timbangan, sigurado ang tao maabot sa gingharian sa langit ang nagsunod sa kabubuton sa amahan sa langit. Mabuhay ka, Brother Rodel, o basta nang naminaw, si Brother Libby maghatag og dugang pangapagpasabot sa inyong nakasabot na nga og natinawan na nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John. So ato ning basaw ni galan ay mga mensahe ato nakita niya si Brother Edward Zinarias. Good evening sa tanan. Di pagin siya mensahe, good evening ninyo dira, Kuya John o Kuya
Live og sa tanang naminaw, ako di ang gigreet akong family nga naminaw dira sa Lambusan nga sila si Papa Ramirez og Ate Ibrahim, Ate Ani Rias og kauban sa iglesia sa Lambusan si Tatay Rodi Dablo nga naminaw dira sa Busugon og mga Buyusi family nga naminaw dira sa Kadaatan Lower. Salamat sa pagbasa. God bless. Watching her in Camancheles, Davao del Sur. Niya pod si Ruiz Aileen. Good evening, Brad. God bless. So God bless also Sister Ruiz Aileen. Niya pod si El Vicito Peritos. Mayong gabi, Brad Lib. Og Brad John, nindot kaayo og tinaw ang mga pagsaysay. Okay. Salamat Brother Elvis sa pag-view. Moadto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana na sentro sa unang Timoteo Kapitulo 4. Pero balik ka kung to John og basa kung yun sa to niya paghan ay iya nga. Ang iya lagi Brother Living nagbasa pod kuno sila Biblia sama sa ato pero dili lang gyud nila kaya ang atong kakayahan sa Biblia. Pero kita gyud kuno ang natumong ni anang naunang Timoteo 4:1 ngadto sa 5 niyang ikaduha niyang text kay di man kuno mo mga og baboy og walay kapay og walay himbis. Okay, salamat no. Salamat pod nga nagtuon sa daay ka og Biblia higala. O manghinaot sad mi nga kanang open-minded ta ba? Abli atong unahuna sa pagsagop kung unsa ang tinuod. Kay ang Biblia atong gituhuan nga pulong sa Dios ni. Kanya dili ni maayo nga ato ning lubag-lubagon ang nias Biblia. Ato lang ipasabot og ayo. Sa Biblia God, dunay mga bersikulo nga medyo ang uban gikupta nila agig pagsupak sa mga sugo sa Ginoo. Sa mapananglit nining baboy mo gining ni og isda nga wahingbes. Mo'y ipasabot nila sa unang Timoteo 4 nga kita gyud na igo ana. Angay natong hibalan ang kanang mga butanga mahigala makita na sa Levitico 11 naa diha ang mga klases mananap nga dili pwedeng kaunon or gitawag sa Biblia kanunon o dili kanunon, mga isda nga kanunon o dili kanunon. Sa Levitico 11 na diha ang mga listahan. Ang kadtong mga hinlo nga mananap gitawag to sa Biblia og mga kanunon kay maunay gitugot sino sama sa Levitico 11:3. Yang ato mabasa sa tanang mananap sa kapatagan, tanan nga mananap nga ang iyang kokopikas, buak og tiil og nagapangusap sa ilang kinaon, kini maoy mahimong kanon ninyo. So buti pasabot na adi ay ilhanan sa mga kanonon nga gibuhat sa Dios ni anang klases mga mananap. Ingon ang Dios mao kini mahimong kanon ninyo. Ari po kas mga isda po sa Levitico 11:9 sa mga nagpuyo sa katubigan sa dagat magsasuba ang gisultis Ginoo tanan nga isda nga naay kapay og naay mahingbes kini maoy mahimo nga kanon ninyo. Wa namugos ang Ginoo kana word mahimo kag mukaon og mahimo sa kag dili mukaon. Ang Dios mong nagbuhat sa tao, siya po'y nagpili kung unsay angay ipakaon sa iyang katawhan. Karon kung supako nato ang gisultis Ginoo kauno nato ang gidili sa Ginoo, unsa may iyang gisaad. Munang klaro atong mabasa sa Isaiah 66 16 o 17 nga sunugon sa Ginoo sa adlaw sa katapusan, adlaw siyang paghukom. Ang mga tao nga nag-angkon balaan, putli silang kaugalingon, apan nagakaon og unod sa baboy dulom tanan.
silang tanan laglagon sa Ginoo. Muna gisaad sa mabasa sa Isaiah 66, 16 o 17, karon pangutana. Kining unang Timoteo 4, mga higala, nga maoy gigamit sa ato makigalaan nga mangaon nga makaon na yung gidili. Unya kita'y naigo ani kay dili mangkunuta mukaon ni anang mga gidili sa Ginoo samas baboy isda nga way hingbes. Kining unang Timoteo, mga higala, sa ato nga basa dinhi, nag-ingon dinhi nga ang uno, ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa ulahing mga adlaw, ulahing mga panahon, dunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod silang pagtagad sa malimbungon nga espiritu og sa mga tuluhoan sa yawa. Gipanagnaanandaan sa espiritu, tin-aw siya nagpahayag nga sa katapusang panahon, katapusang mga adlaw, na ay mga tao mamiya gikan sa original nga pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa malimbungong espiritu og sa mga pagtulunan sa yawa. Unsay pagtulunan sa yawa? Moning ingon sa 3, ang nga na nagdili sa pagpangasawa. Kinini ang number 1 pagtulunan sa yawa, ang gilista dinhi. Wa man gid maigo ang Adventista ni. Nga naman kay sa Adventist sigala wa did ang membro sa pagpangasawa. Og ang pastor pod sa Seventh-day Adventist dili pod siya ordinahan pagkapastor kung dili siya minyo, kung wa siya asawa. O niya unsa marong pundo ka nga ang leader gibawalan sa pagpangasawa. Amo tingali naigo dinhi. Wa man maigo ang Seventh-day Adventist ani, wa katapsing ba? Kaduha, ingon dinhi nga ug magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Pangutana, ang Seventh-day Adventist nagpilit bas mga tao sa pagdumili sa pagkaon sa mga kanunon gibuhat sa Dios? Kanang kanunon gibuhat sa Ginoo ba? Gidili ba na sa inyong mga hagalan Seventh-day Adventist? Samas baka, kanding, karniro, manok, isda nga dunay hingbis o kapay, mga kanunon man na. Pero ang pangutana, ang inyong mahigala nagdili ba sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios? Wala sad mi magdili, mga higala. Kaon mi buntag unto hapon, kaon mi ni anang gitugot sa Ginoo. Pero di sad mi mukaon anang dili kanunon, kadi pakaon. Ang ato nabasa diri nagdili sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Unsa man ang kanunon ang gibuhat sa Ginoo? Kanang mananap nga pikas ang kukog nag-usap sa kinaon. Maong na ingos Ginoo, mao kini mahimong kanunon. Munay kanunon kung amo nang idili mga higala na nahimo ng pagtulunan sa yawa. O wa man may nagdili ana. So di na may gipasabot o niya karika sa 4 na point kiskuta dinhi. Kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Pangutana, tungod kay maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios, makaon na din tanan. Sa Henesis 1:31 bitaw, humaglalang sa Ginoo sa tanang butang sa kalibutan, ingon siya, og nakita sa Dios ang tanang butang maayo. Maayo tanang butang. Nya pangutana, makaon na. Langit og yuta maayo pagkabuhat sa Ginoo. Kaon tag yuta mahigala kanang bato, maayong pagkabuhat, kaon tana. Ika-4 ka adlaw, gibuhat sa Ginoo adlaw bulag bituon, o nakita si Jesus kini maayo, kay maayo man ang butanga, makaon na. Dili tanang butang maayo gibuhat sa Dios. Kini ingon sa versikulo 4, kay maayo ang tanang butang, wa kita magsupak ana, kay tinuod higala ang tanang mga butang maayo. Maayo na tanang butang, pero dili tanang maayo nga butang makaon mahigala. Ang mga maayong butang nga makaon kanang mga kanunon nga gibuhat sa Dios, o ganyang mahigala wala magdili ni anang mga butang. Wa naman tayo mahigala na sa di pahingpit tapuson tong tulumanon ni aton temisong. Mga higala, magampo kita. Nalampanan og makagagahong ni Dios na aga sa tronos kita sa langit. Dagang salamat sa kalampusan